Hello everyone, good morning. So magluto na po og pagi. So fresh kayo ang akong pagi Dayon ato ni siyang kuanon kanang butangan nato ni siya og gata. Then before nato siya igata, ato sa ni siyang paksiwon. Then napukoy complete lamas with ingredients. So ato na dayon siyang butangan og ingredients. Asin, palasa, then lechon, then magic sarap. Then complete na din siya nga lamas. Ato ning ilunod siya daan. Then butangan din nato siya og suka. So ready to salang na din siya guys. Ato na siya kayon. Mix lang nato. So isalang na din nato ni guys. Tinapod koy kani gata para igata. So kay naluto naman ang pagi, so atong isunod og lunod ang tuno sa lubi. Wow, so yummy. Kuan dyan na siya guys, kanang lami kay dyan na siya guys, piso ang tuno. So butangan po dahil nato siya og galay para lami dyan siya guys. Nga naa siya green. O, ayan. So lami kay na siya guys. So ato lang na siyang pabukalan, kadyot. Then pagka takloban lang nato siya kadyot guys. Then yan na, bukal na siya. Then butangan lang po dato og tanglad. Ulo na siya sa tanglad guys. Budget kayong tanglad kay wala magutay tanglad during dapita. So mga pinalitra po na ako na guys. Then luto na siya guys. So lami kaya na siya. Mga favorite sa kuang mga customers diri guys, nga mga driver nga mahilig yun sila og tinataang pagi. So favorite siya kaya na nila. So thank you for watching guys.